lang kamo ang madasig kung dili kitang tanan mga igsoon. Ako nga nagprepara nini ug ako usab nga nag-share nini, madasig usab mga igsoon. Ang atong teksto nga atong isgutan karon dinhi ta sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 16 paingon sa 18. Gingon nga ni, pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo sa bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Muna atong pag-isgutan karon about na kini sa unsay atong unsay atong mga pagabuhaton labi na sa Thanksgiving mga igsoon. So giuluhan ako niyo kinabuhi sa nagahulat or Diyos nung paghulat. Sa dili pa mga igsoon, sa dili pa ta magpadayon, magampo sa una kita. Among amahan nga langit nun, dalaygon ka o Dios, ya sa imong gingarihan ug dinhi sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Dios sa imong pagkamayo. Salamat Ginoo sa imong balang espiritu nga nagduyog, naguban ka namo sa among mga pag-ampo Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagdawat niadto nga mga pag-ampo ug sa pag-andam niadtong mga katubagan Ginoo, sumala sa imong kabubuton Ginoo. Ug salamat nining kagabihon nga kami nagkahiusan sa Lord aron pagpamati sa imong pulong. Lord, andama ang mga kasing-kasing ug gunahuna Ginoo. Ingon man ako Lord nga imong instrumento Ginoo Lord nga ang akong masulti makapahimaya o giniyahan sa imong balang espiritu Ginoo Lord God. Lord, tabangi giyahay kami nga walay makababag sa among pagpamati sa imong buhing pulong ning kagabihon o God. Dalaygon ka, ikaw lamang among payaw, pasidunggan, pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Gamay lang natong context mga igsoon about sa lugar nga sa Thessalonica or Thessalonica. Dito kini akong nabasa sa sumala sa mga scholar sa habagatang kasadpan sa Filipos. Nahimo siyang dungguanan sa uluhang syudad sa Macedonia. Ug kani siya nga lugar nahimo ni siyang sentro sa komunikasyon o patigayon. Mga igsoon, si Pablo diri siya gikan. Gikan siya diri, dayon ibalhin siya Berea, lugar sa Berea. Human sa Berea, dito na pud siya sa lugar sa Atenas. Munang nagbalin-balin siya mga igsoon tungod kay daghan kayo na sina kaniya, labi na katong mga Hudyo nga ang ilang mga membro, ang ilang mga kauban sa pagtuo nagbalhin tungod kay si Pablo kani mga igsoon mabasa nato na sa Buhat kapitulo 17. Dito makita ninyo, makita nato, mabasa nato nga si Pablo nakiglantugi sa mga sinagoga. Iyang gipaila-ila sa mga tao kinsa ang iyang gituohan o kinsa si Ginoong Hesus. Munang daghan ang mituo kaniya, daghan ang misunod kaniya ug daghan pod ng bulabog kaniya, daghan nagsamok-samok sa mga buluhaton nga iyang ginabuhat didto. Mo nang gabalin-balin siya kay giinitan man siya. Makulangan ang ilang mga membro. Siguro apil na pod ang mga tithes and offering niya mga igsoon. So muna nga gabalin-balin siya niadto siya gikan sa Thessalonica, balhin siya Berea, balhin siya Atenas gani ang mga nial kontra kaniya ni gamit pa og mga bugoy kay aron abugon gid siya aron dili siya magpadayon. Pero mga igsoon tungod sa gibuhat sa mga tao nga mga dili maayog pagtulunan, misamot na hinuog kaylap ang mensahe sa maayong balita mga igsoon. So ingana ka dili mapugngan pag ang pulong na sa Ginoo ang gamiton niya ang tao nga ipakaylap ang iyang pulong mga igsoon. O sa pag-abot ni Pablo sa Atenas, dito dayon miapa si Timoteo. O pag-abot ni Timoteo dito gipabalik siya ni Pablo aron susihon ang lugar sa Thessalonica. Pero si Pablo padayon niadto dito sa Corinto kay mao lagi daghan kayo kasamukan, mga samukan nga mga tao nga mobulabog sa buluhaton nga gisangon sa iya sa Ginoo. O sa pagbalik ni Timoteo mga igsoon, dito na dayon nagbalita siya kung unsay sitwasyon nila ni
nila dito sa katong mga magtotoo nga bag-o lang mga na-convert unsay ilang sitwasyon motong gibalita ni Timoteo kang Pablo ay padayon niya gisulatan. So kaning pagsulat ni Pablo dili ni siya dito nagsulat, sulatan pa ba niya nga naa naman siya dito. Mga igsoon, iyan ning gisulat kay wala siya dito. Nga kahingawa siya, nakahinangop siya, gusto siya moadto, pero dili pa gyud time una nga gipaagi niya og sulat. So, salamat sa Ginoo kay tungod aning sulat niya sa Tesalonica ato po kining magamit sa atong pagkinabuhi. So sumala sa scholar kaning lugar sa Tesalonica na pakuno ni sa mga ang 3 to 6 months old pa ni siya nga church. Sumala sa ilang mga pagtuon. So dayon kaning sulat sa Tesalonica mga igsoon, nagsugod ni siya sa mga pangumusta, dayon mga pagpadayag sa kalipay o pagpasalamat ni Pablo sa mga magtotoo didto nga bisan wala si Pablo pero padayon ang ilang kalig-on sa ilang pagtuo, padayon ang ilang kakugi dinasig sa gugma nga ang ilang ligo nga paglaom si Ginoong Hesus ra gyud. Padayon ang ilang pagkamatinumanon sa Dios, padayon nga sila nahimong maayo nga ehemplo sa mga katawhan didto. Muna nga si Pablo nga nag-ampo gayud nga siya makabalik o makadasig sa mga katawhan didto. Pero sa wala pa man, so giagi una niya og sulat. Muna karon mga igsoon, nag-auhag si Pablo sa pagkinabuhi nga labi pang makapahimuot sa Dios. Mas makapahimuot pa sa Dios. Og nagisgot usab siya about sa coming, Jesus coming, pagbalik ni Ginoong Hesus. Muna na ning unang Tesalonica nga atong pagahisgutan diri sa 5:16 paingon sa 18. Apil na ni, apil na kini sa awhag ni Pablo, apil na kini sa iyang pahimangno, mga preparasyon kay nga kita buhi pa man. So muna nga gidasig kita nga kita yawag kita nga magdinasigay o magtinabangay. Unang diri ko itong pinakahisgutan kaning sa 16. Sige yun diha, sa 16. Pagmalipayon kamo kanunay. So, klaro kayo nga, kanunay ang giingon diha. So, pirme. Ug sa kuan pa, always nga magmalipayon. So, mas makakuan ta mga igsoon nga siguro kung maayo ang panahon, di ba? Maayo ang atong sitwasyon, siyempre malipayon ko. Bisag pirmihon pa. Basta wala lang problema. Pero mga igsoon, ang kanunay diha mga igsoon wala siya nagbase. Dili exempted kung naa kay problema, naa kay katubang, di ba? Siguro mo rason pa ta dili pwede ni sa ako kay namo koy problema. Ang isa po, ako lagi namo koy problema pero malipayon man ko. O siguro gamay imong problema. Ako ay kung ipareha sa imo kaya mga igsoon. Unang dire kani atong sa atong gibasa sa Biblia nga pag malipayon kamo kanunay, pag-ampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisag unsay mo dangat kaninyo kay mao kini ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Pag malipayon kanunay ang gigamit pagid diya sa unahan pag-ampo kanunay sa tanang panahon dayon bisag unsay mo dangat magpasalamat. So mura ra siya pareha ra gyapon tanan ang meaning ang mensahe ba nga muna inyong buhaton pagmalipayon, pagpasalamaton, may nampuon muna mga igsoon nga konektado kining tulo nga ginahisgutan nga kanunay. So dili exempted, walay exempted nga naman mga igsoon kung atong tanawon sa Biblia mo atras ta sa verse 14 klaro diha nga aron madasig diyon nag-awhag kami kaninyo mga igsoon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon o pagmapailubon kamo kanilang tanan. So makita nato diha mga igsoon nga kanang atong pagabuhaton nga kanunay tang malipayon taliwala sa atong gigasagubang adunay rason.
aron kita makadasig sa uban. Yes, tinuod mga igsoon, muhilak ta, magsubo ta, pero ang atong pagsubo o paghilak dili pareho sa mga tao nga walay paglaom, mga tao nga nakabsan sa paglaom. Kung dili kita mga igsoon nagsubo, naghilak, pero malipayon ang sulod kay kita puno man sa paglaom mga igsoon. Adunay kasiguruhan mga igsoon. Adunay kasiguruhan nga nagani uban nga bisan taliwala sa mga problema, mukalit lang og smile kay madumduman ang kadaghan nga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo mga igsoon. Muna nga gani kasagaran sa mga magtotoo, panahon sa mga kalisdanan, panahon sa mga pagsulay, mo pag gidinoon kay mo pay kusog kayo mo share or mo dasig. Mo bang ang sitwasyon nga nahitabo nahimo na hinong tulay para makasangyaw sa ilang paglaom. Okay mga igsoon. Kay klaro man mga igsoon, ang pinakasakit nga kasinatian sa usa ka tawo mao man ang kamatayon mga igsoon. Pero kanato mong gud mga igsoon, ang kamatayon usa man gyud ka selebrasyon. Usa man gyud ka kanang wala nay kalala, wala nay angay kahadlukan, kay ang kamatayon mo nay magdala kanato ngadto sa presensya sa Dios. Di ba mga igsoon mo nang akong balik-balik na dungog na nakapila sa akong mga wali nga ang kamatayon selebrasyon, ang kamatayon dili na angay kahadlukan, ang kamatayon mao na ang pamaagi sa Ginoo. Muna ang uban moingon nga luoy kay siya, pastor namatay or gustuhanon mamatay. Dili man siya luoy kay dili na hinon siya magantos. Kita nga nabuhi pa diri, naapay mga pag-antos. Pero katong mga namatay na, dito na to sa kiliran sa atong Ginoo. Amen mga igsoon. So muna mga igsoon nga ang atong mga kalisdanan gani, di ba? Klaro man giingon sa mabasa na to sa kay Job, kay Joseph, di ba? Ang iyang mga kalisdanan, God meant it for good para di sa kaayuhan, wa sa kabalo nga nganong nahitabo man nako. Pero di ay naaday maayong katuyuan nga gitagana ang Dios nga kaayuhan. Okay, muna itong balik-balikon, nahimo na ni siyang nahimo na ni siyang favorite nga verse nga ginagamit diri sa panahon pa ni Pastor Bobby diri sa main church nga ning Romans 8:28 nga nasayod kita nga diha sa tanang butang ginagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Munang walay ba og sa Biblia ang pasultiyon walay rason nga kita dili magmalipayon. Munang grabe nga pagdasig no nga pagmalipayon kamo kanunay dili magbirnis santo ang naong. Ana mga igsoon, so gani ang mga dili magtotoo makakita makaingon gyud nga lahi ni sila, lahi kay malipayon lagi sila. Kabalo ko nga sila naa gyud mga problema gyapon pero lahi ang ilang pagmaya nga makita nato sa ilang mga dagway. Gadi nasigay sila, bisan sa sitwasyon nga ginatubang. So muna mga igsoon, gani ang uban mahimo pang maistorya pa, magmarites pa, mari unsay litis, mahimo pang istorya pa. Ako napud ko kailangan nga napud nga pagtulunan, born again. Nga na gyapon sila, nga naay mga Kristiyanan pero malinaon, malipayon. Naagani ko kailangan nga na gyapon og pagtulunan natapilok or na disgrasya nag-smile lang gyapon no? Pero katong dili mga Kristiyanon dali kay ka pamalikas nga na mga igsoon muna nga bantayan nato ang atong o ginumduman nato nga ang atong paglakaw o pagkinabuhi sa Kristiyanon mahimo natong role nga madasig kuda mahimo tang ehemplo nga madasig nato ang uban kaya atong paglaom buhi man mga igsoon. So muna ang kalipay mao gyud ang pinaka-labing importanteng tema naa sa sulat ni Pablo mga igsoon. Kay ang dakong bahin niini mga igsoon kining kalipay tungod sa kaluwasan, tungod sa espirituhanon nga kapasayloan ug kaluwasan ug labi na gyud ang atong relasyon sa Dios na balik mo nang aduna nay kalipay. Gibase kini mga igsoon sa lig-on nga pundasyon
nga maong nabuhat ni Kristo didto sa krus. Mga igsoon, nagpadayag kini sa kasing-kasing nga may kalinaw ug pagmaya kauban ang Dios. Mo ni mga panalangin nga nagadagayday kanato, taliwala sa kalisdanan, naagya po ng kalipay. Kani nga kalipay mas kuan ni siya, mas lalom ni siya mga bation tungod sa mga maayong hitabo. Lalom pa ni siya. Kay bisan sa kalisdanan, sa inan ka bisan sa mga pagsulay na ang iyang kalipay. So mas lalom ni siya nga klase sa kalipay, dili ni nato makuha nga gikan sa ato kun dili sa Ginoo ni mga igsoon. Kalipay kini nga gibase sa dili masukod nga gugma sa Dios alang kanato ug sa kalinaw ug paglaom nga naangko nato tungod ni Ginoong Hesus. Mao na mga igsoon, ang labi pa gyud nga natong maangkon nga dakong kalipay sa dihang mapadayag na si Hesukristo mga igsoon. O mga igsoon, ang kalabigitan usab nga naakita ani nga kalipay ang pulong sa Dios. Kini nga ang kaluwasan. Karon ang pulong sa Dios. Ang kalipay may kalabutan usab kini sa pulong sa Dios ug sa pagtuman nato nini. Gingon sa Jeremiah 15:16, gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako, o Yahweh, Dios nga labing gamhanan. Imo ako, busa ang imong mga pulong nakahatag kanako kalipay. So, ug sa Juan 15:7, 10 ug 11 gingon nga ni, kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Isultihan ko kamo nini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Unang resulta sa atong pag sa pulong sa Dios nga atong ginatuman, maangko nato ang hingpit nga kalipay. Sa Salmo 119:14 giingon nga ni, gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo labaw kaysa pagbaton og dagkong bahandi. Sa 16 gikalipay ko ang imong mga balaod, dili ko kalimtan ang imong mga sugo. Unang giingon pa gid sa Salmo 1 nga isipon sa Dios nga bulahan. Yun nga ni, isipon sa Salmo 1 gingon nga ni, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasala, o makig-aben kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sa tanan niyang buhaton siya magmalamposon. Klaro sa unahan nga mga verse mabasa nato nga bantayan siya sa Ginoo. Ang kalipay nagikan sa Dios ug usa kini kinaiya nga gihatag sa Espiritu Santo. Nang sa Salmo 16:11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Ang imong presensya, ang presensya sa Dios naa man nato tungod sa atong pagdawat sa mayong balita sa kaluwasan. Ang balaang espiritu mao ang naa kanato, ni puyo kanato, mo na ang iyang presensya nga gipasabot. Sa Galacia 5:22, apil na sa mga gifts sa Holy Spirit. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapausanon, ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Apil ang kalipay mga igsoon, iya nga gasa sa balaang Espiritu mga igsoon. Dili man kanan nato dire-diretso nga masinati na pamangyoy mga panahon nga mutyabaw ta, magsubo ta, murag wa nay ugma, wala nay paglaom. Pero mga igsoon, anam-anam kini natong masinati samtang kita nagatubo sa espirituhanon nga pag sinati mga igsoon, masinati anam-anam ni siya mga igsoon nato nga masinati. Ang kalipay sa mga igsoon resulta kini sa paglikay nato sa mga kinaiyahan sa kalibutan. Sa Juan 17:13, ug karon moanha ako kanimo ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit, duyog
kanako. Sa 14 gihatag ko nila ang imong pulong busa gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan. Sama nga ako dili iya sa kalibutan. So mo nang ang resulta naglikay kita sa mga kinabuhing kalibutanon, magresulta kini ug maghatag kini sa atong kalipay mga igsoon. Muna nga ang espirituhanon nga mga butang mga igsoon dili na siya killjoy, di ba? Sahay lang kay kung dry gid ang atong pag-ila sa Ginoo, dili kayo ta sincere sa Ginoo, aw makaingon gid ta nga killjoy ang Kristohanon or killjoy ang mga espirituhanon. Pero mga igsoon, klaro man diha nga hingpit nga kalipay na hinuon ang tinuod nga kalipay mao na hinuon ang atong makaplagan mga igsoon. So ang tinuod nga kalipay dili mawala, dili makulangan o madugangan bisan sa mga gibati nga kasakit, mga pag-antos, kaluyahon, kalisod sa kahimtang o sa mga hitabo mga igsoon. So Mateo 5:12 giyon nga ni paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila nini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. So mo ni mga igsoon nga gisakit, gipaantos ang mga magtotoo sa unang panahon pero gidasig nga maglipay og maya didto dayon ipunting sa ganti nga gitagana sa Dios ngadto sa langit. Muna mga igsoon dili makulangan, dili mabawasan ang atong mga atong kalipay tungod lang sa mga sitwasyon nga atong nagian. Gani si Apostol Pablo ingani ilang nasinatian sa buhat 16:23 uman sila bunali pag-ayo, gibilanggo sila ug gisugo ang gwardiya nga kanaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardiya ngadto sa kinasuokang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. So makita nato mga igsoon nga lupig pay hayop ang pagtratar kanila ni Apostol Pablo mga igsoon. Pero sa verse 25 gingon nga ni sa hapit na ang tungang gabi si Pablo ug si Silas nag-ampo ug nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang mga ubang mga binilanggo. Gani mga igsoon makita nato diha nga sila taliwala sa sitwasyon wala matandog. Padayon ang ilang pagdaig, pagpasalamat, pagampo o kalipay nga ilang nasinati sa ilang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. O nagresulta kini nga naabli ang bilangguan og sila nakagawas mga igsoon. Ang mga igsoon adunay usa ka testimony sa usa nato ka igsoon sa pagtuo nga siya grabe ang iyang problema, nawada na siya kadasig. Grabe gyud nga alos dili na siya musimba, dili na siya munumbaling sa mga tawag sa mga Kristohanon. Ug ingnon nimo may siya di nako. Pero mga igsoon, adunay gigamit sa Ginoo para mudasig sa iya ug nag-share sa iyang problema. Agoy pagkabalo niya, uy, kaning tawhana mas bugat pamanday sa akong problema iyang nasinatian. Sige, balik na kong pangalagad sa Ginoo. So ingana mga igsoon. Mga igsoon ingon sa ikaduhang Korinto 12:9 katong naghangyo si Pablo nga kuhaon ang tunok sa iyang unod. Muni ang tubag sa Ginoo apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpasigarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug mga kakulian. Kay kun huyang ako, lig-on, hinuon ako. Munang yang aduna gyapon siya kalipay taliwala sa iyang mga kahuyang ug mga panamastamas, mga kalisdanan kay iyang manggisalig sa Ginoo ug siya nalig-on. Una mga igsoon sa akong pag-search sa NASB nga version sa Bible ni rejoice ang rejoice nga word ang result ni 199. Makita nato didto nga ginabalik-balik didto rejoice before the Lord your God, rejoice before the Lord your God in all the good He has given you. Rejoice in your salvation, rejoice greatly, diba? Blessed be the Lord today. Rejoice in what is good, rejoice because God
has given them great joy. Rejoice in his strength. My soul shall rejoice in the Lord. In your name they rejoice all the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. You know, sa kanta mo na mga ison, I rejoice at your word. Rejoice and be glad, for the Lord has done great things. Sa Matthew 2:10, gingon nga ni, they rejoice exceedingly with great joy. Sa 5:12, rejoice and be glad, for your reward in heaven is great. Mga itong ibasa ganiya. So, daghan nga mga record sa rejoice nga itong makita dire. Og labaw sa tanang nagyon ako nga pinaka tema ni Apostol Pablo sa iyang sulat, rejoice in the Lord always. Sa Filipos 4:4, again I will say rejoice. So, una mga igsoon nga pagdasig nato mga igsoon nga dili nato undangon ang atong kalipay nga nasinati nga kita giluwas, gitagaan kapasayloan o gitagaan tag assurance. O klaro ang ganti nga atong mapaabot muna atong tutukan sa panahon sa atong mga kalisdanan. Padayon lang ta sa pagampo o pagpasalamat sa tanang sitwasyon nga atong gatubangon kay kanang tanan kabubuton. Amen mga igsoon. Og sa atong conclusion, ang kalipay naghatag og labing dako nga kadasig og kaligon diha sa atong pag-alagad sa Dios ug pagtuman sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi. So amen mga igsoon. Og kana lang akong ma-share, magampo ta. Among Amahan nga langit nun, dalaygon ka kaayo sa mong kinabuhi. Salamat kayo Dios sa mubo nga pagtulunan, Lord. Himo Ginoo nga kining tanan natisok kini sa among mga kasing-kasing hunahuna Ginoo. Tabangi kami Lord nga dili kami maglisod niini sa pag-apply sa among adlaw-adlaw nga pag-atubang sa mga sitwasyon. Tagaay kami kalipay, pasinatia. Lord, ang matag usa ka namo Ginoo. Lord sa kalipay Ginoo, Lord God, nga gikan kanimo, gikan gasa sa balaang espiritu Ginoo, Lord. Walay makabaylo nini nga bandi Ginoo, Lord God. Salamat kayo Dios, dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.